Duha ka mga giilang leader sa grupo sa mga batan-on nga giingong nagpasiugda og kagubot niadtong Domingo sa kadlawon sa Barangay Linaw, Dakbayan sa Talisay na sikop. Mga armas nakuha silang posisyon. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Nasikop gahapon sila si Mark Mitchell Canillo, 18 anyos, o J.R. Caballero, 18 anyos. Mato di Police Lieutenant Colonel Randy Caballes nga mga leader sila sa Batang Maghaway ug Batang Dike, ang grupo nga naglabanay atol sa engkwentro niadtong weekend. Ang ilang kontra nagkakauban usab nga grupo sa Batang Cebu ug Batang GSK. Apan puros mga minor, lakip na ang giingong leader niini. Sila si Canillo ug Caballero nasakmitan og tagsa ka dili lisensyadong armas. Ang kining upat gyud ka grupo uban gyud ni sila din nalay nitabo nga nalay conflict mo nang nay commotion nga nitabo, but naay mga report sa ilahang barangay nga kining mga bata badlungon gahatag gyud labad sa ulo sa atong mga barangay officials to sa ilang lugar. Usa na lang Manakag balay. Samtang nailhan na usab ang namatay nga gang member human naligsan sa motorsiklo samtang nagpaday ng gang war. Usa kini ka 16 anyos nga sakop sa Batang Cebu. Sa pikas nga grupo to siya ma'am sa Batang Cebu. Then kato siya aksidente kay na niatras siya patong sa dalan matong na hagip siya sa kining motor nga niagi. Kasong alarm ang skandal ug paghupot og mga dili lisensyadong armas ang ipasaka batok nila ni Canillo ug Caballero. Samtang nakigalay ng Talisay City Police sa barangay kung unsa ang mamahimong kaso nga ipasaka batok sa mga ginikanan sa mga minor de edad nga nalambigit sa kagubot. Tungod sa panghitabo, imbis nga giluagan sa kapulisan ug LGU ang pagpatuman sa curfew, ilabi na kay nang hinangat ang fiesta sa Dakbayan ug padung na usab ang Pasko. Mato di Caballes nga mas strikto pa hinuon ang pagpatuman sa curfew sugod gabii. Uban ni June Sulon, ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak.